alang sa makalag, ug ang kalawon sa kaluoy na ukap alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, di masukod nga Diyos kong kaluoy, lupa ang kalibutan, ug itukbo ang imong kaugalingon kanang. O dugo ug tubig, nabibuhaday gikan sa kasing-kasing ni Jesus, matuburan sa kaluoy alang kanamo, nagasalig ako kanimo. Balaan nga Diyos, balaan nga makagagam, balaan nga walay kamatayon, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga makagagam, balaan nga walay kamatayon, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga makagagam, balaan nga walay kamatayon, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig ako kanimo. Sa bulan sa Pebrero tuig 2023, magdungog-dungog na pagkakarong adlaw ang mga ka-feelings kauban sa atong ato sa kahanginan na si Ate Vita. Yes, hello mga ka-feelings. Advance happy Valentine's, no? Na ano ba, ready na ba kamo sa inyong mga date o mga dawa, mga ka-feelings? So, welcome ni ining kahaponon karon sa pag-uban-uban ka nato nining atong programa. O natunta, no, nga happy mo karon nining kahaponon, ready for kuno celebration sa Valentine's Day. Mga lawa, Ay, adlaw na sa mga kuanan. na ay kasing-kasing natin dyan. Ay, kasing-kasing din. Sa mga buwan, walang kasabi ko sa ihilog kong atong nalinyahan, no? Medyo na-blank ko nga na ay di ko siya timanon unya na mawala ka sa iyang kuano sa iyang likuran. Siguro man gud nag-worry na siya tibil nga di na siya madiman og naanay gikabisihan nga trabaho ang iyang asawa. So wala sa rin na ingon balagi na tifil natiwil nga kinahanglan maipafeel nato nga all in one na aghapon ta despite man sa kabisi or sa mga obligasyon nga atong bangon na aghapon ta nga partner na kaya maipafeel sa ilaha nga kumpleto gihapon no walay missing walay usa sa challenge sa movie sa kinabuhi nga minyo nga kinahanglan lapad-laparan or taas-taasan na to Kinabuhing asawa. Taas-taasan nato ang atong mga atong panghunahuna sa atong obligasyon nga dili lang nga dinangabutang ta mag-excel kundi murag sa tanan-tanan na kinabuhing minyo kumpliyado. So mga kapiling sa atong pagbalik atong hatagan pagtagad kaning atong mga live viewers sa atong Facebook live ug syempre ang mga comments o ang mga shout outs, greetings pod. Ang code for the day og ang Bible verse ni Ate Katakaroon natin, Jimmy. So sa atong nasaad karon ang atong pagtagad sa atong mga listeners na diri ay comment ko Ate Bill gikan sa atong smart line gikan 7840 ayun siya. Correct jud na dapat iyang susihon i-surprise sa letter sender mga ate. Yes. One of good moves yun pa. So meron din ka sa atong mga live viewers sa atong Facebook live. Sa ating Bill Aliho. Yes. Hi to our first viewer na si Sir Neldin Bulutauro. Happy Valentine's Day in advance. Siguro na nanay Valentine's si Kuya Glenn. So shout out po Ma'am Charlene Blasi Biato. Mayong hapon mga ate. So may hapon sa Ma'am o kang Sir Alexander Cunol. Good afternoon, Sander. Salamat o kumusta, always stay safe. Thanks. So, good afternoon, Sir Sander. Happy watching. So, gikan kang Ma'am umapa sa Widriana, Ranke Maristil. Mayong hapon mga ati, maradyaw na hapon sa tanang Surigao nun. Mauyan sa na panahon, pa-shout out ko mga ati sa ako pamilya sa Burungkot Beach, Barangay Banban, Taganaan. Sa kang tatay Lugoy ug sa akong nanay Marsing ug sa tanan nakong pamilya. Thank you mga ati. Stay safe always. God bless both of us and more power. So salamat sa pagtanaw mo, pagsuporta. So gikan kang Ma'am Juby Bilesiano, mayong hapon mga ati. Shout out ko sa akong lula nga si Nanay Shirley
nga minaw karon. So may hapon na sa imong pagpaminaw ka na mo. So gikan kang Ma'am Marisol Beato Musende. Have a cold and rainy afternoon to both of you mga ate ni. Good Lord bless and guide you always. Take care. Advance happy Valentine's to you. God bless. So advance happy Valentine's for Ma'am Sol na nasiguro kay Valentine. Oh yes, again kang Sir Nel Bulotaulo nagpadala siya og gusto man ni Ate Will po. Walang sunshine. Sunshine, may clouds, ano ba? Basig init ito sa lang. Yes. So, shout out ko kang Sir Randy Archaga Santisas, maing hapon Ma'am Jen o Ma'am Will, pa shout out ko nga to kang Turko tungko gikan ni Randy Archaga Santisas, maing hapon. Turko tungko. Yes. So, shout out ko ni kang Ma'am Arlene Sitoy Igonna. Happy watching, Ma'am. Aroy at timawa na dito karon. Nay lisod at Jean, so pay panahog. Narinig ka Ma'am Mary Jean Espanyola, maradyo na hapon gulo mga ate. O gikan kang Regis R. for Lares, may hapon po Ate Jean Gadil, may hapon po sa imo lalaki, sorry babae. May hapon po sa imo. And gikan kang Ma'am Nelsie, kabahog ilan, good afternoon Dr. FM. Or shout out po kay Ma'am Nilita Intinio, good PM at Gina Batimil, mga idol pati shout out kay Marindina Ginoo, Marilo Pascones, love na po mga ate salamat. Wow, salamat. Or shout out po kang Marcel Hernani, love you daw mga idol. Sir or Ma'am. Gikan kang Ben Michael Cortez sa Bernardo, mayong hapon at Gina at Bill, shout out po sa RR Jopay Bake Shop na binakay ang Paul Emong og Papa Ruben nga kanunay jud mamati watching from Proxies Aurelio San Jose Dinagat Island. Oy, shout out mga taga Dinagat. Safe, taga Dinagat. Kanunay daw namati si Angkol Emong og si Papa Ruben. Maki-angkol, maki-papa na lang ko, no? Mayong hapon sa inyo hadin ha. O gikan ng surgery Marapaw Kultura. Mayong hapon mga ate ko sa kahanginan. Pa-shout out ko sa mga Beautiful Horizon Incorporated, Surya BHI, o sa mga taga-Rainbow The Rock Selling RDS Rizal, o sa mga taga-Barangay Marga Tubod na avid listeners sa JFM, labi na sa pamilya Kultura. Okay, may pagpaminaw sa inyo din na. Watching. O gikan kay Sir Ernest Tiralino, cloudy afternoon mga ate Jean o ate Will. Pakikinig po, happy birthday ko ni John Carlo Liga and happy 38th birthday son ni Ate Emeline Clerigo from Ernest Tiralino of San Francisco.